Daan ang atong butong, mga una po ta diha karon og butong di ami sa bukid karon kay namutong kami og magtimpla-timpla na sa atong mga ingredients diha. Okay na. Nanang makinuskus na diha ang atong cheese. Okay, gibutang na ang kondensada. Ana. Dili na nang ko sa imo gara. Duha ka lata na kondensada ang atong gibutang. Para tamis ang atong nilamaw na butong. Okay guys, ilagay na ang tudis. Tapos, imikos-mikos. Ilagay na ang atong nata di coco na green o pula ang color sa atong nata di coco. Ano lang kasimple ang atong ingredients sa atong paglamaw diri sa bukid. Butang nag-ice guys. Oh, naksigiyay. So, patriling man tarog. Slow mo ba yan siya? Slow mo. Grabe ba eh. Hindi makaya. Wow, gulay. Kauna na.